Ano yung sitwasyon dire mga kabro, kusog kayo ang baha sa among sapa dire. Yung kani sa kusog nga ulan. Rato kayong baha. Hindi siya dire napita. Tawa ang kanal o. Yang imbornal. Kusog kayo ang aga sa tubig. Yung busog po sa baha dire, kusog kayo. Ano yung sitwasyon dire mga kabro, yung napita. Yung kusog mo kayo ang ulan god. Ano siya o? So gabaha gina ang gamay sapa dire. Ano siyang nakabo dire. Ano siya mga kabro. Kusog kayo nga ulan. So dako magining baha ani kay mo'y pagsugod. Ano man kadako ang tubig ani. So dili napita o. Ano siya mga kabro. Kusog-kusog ang tubig nga ano siya. Lato-lato niya mo takwa pa ang tubig ano? Yung takwa begini kay kusog kayo ang ulan. Sa langit, ang sitwasyon sa langit makita na to. Naghapon ng lupan nga langgam. So nagsabay sila sa ulan nga nangaligo sila. So mga na gino. So niya na magkakusog ang ulan. Ang baha yan na magkakusog. Muna ang sitwasyon dali. Medyo kusog nga gaya ang iyang sa tubig, bulog sa tubig. Ano magkakusog ang tubig. So kayo kagupensa ni kay hindi na tamaano dani sa paa ni yan sa tabok-tabok ay sa paa. Medyo nihinay na po ang ulan. Kusog lang ang buong sa tubig. Ano siya ang sitwasyon dire. So dako ni kayo ang ulog sa tubig. So ang kanal kusog kayo. Kusog kayo ang baha sa kanal. Wala siya. Kusog kayo ang tubig. So karang tataot maundangan eh. Ano siya. Ano siya. Baha na yun. Minor na siya kay pag na may ulan. So kung ulan dito sa babaw kung korosyon. So daghang gapon nga malanggam naglupad-lupad. So okay na, undang na ang ulan. So baha na lang siya. Siya ang bulong sa tubig. Kita na to ang ulan, wala na siya. Hinay na. Medyo nagpangilat-kilat paghapon. So ang bulog sa tubig mga gapo. So dali na po na ni maundang yung ana ni. Bulog sa tubig. Durong lipit tapos so gayo. Ang bulog sa tubig dire. Wala siya may tabo dire ang tabo.
kayo ang sa tubig. So okay na, wala na yung ulan. Hindi na. Ulat-ulat na dali rin. Sige po natin yung ulat ko no, gano'n sa undang yung ano. So wala na, hinay na. Ang aga sa kalsada, minor na siya. Wala ko rin yung bornal. Gusto pag yung aga sa tubig. Ay sayro nga sa kaya tricycle. Buntahan na yun kaya wala nang ulan. Yun yung ganun kasi ano siya. Madali na po na yung undangin on. So tanaw na to, linaw na ang krusada, langit. Wala natin nakita ang ulan. Kaya sa tayo nakita sunahan mura dagong pagyapon. So maro na siya mga kabro. So daghang salamat sa inyong pagtanaw o ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel Ayet Kapito Vlog o i-click na sad ang notification bell para updated mo sa mga sunod nga video nga akong upload mga kabro. O mao lang to siya. Bye bye.